The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Una 31 sa atong agrabi kay party kayo may gal agrabi lagi. Wala pa di ay. 0995-335-2093. Pasensya na langay ko kay nagpangay advice si Master Poppy sa ako. Medyo nagluha-luha si Iri-Ain si Master Poppy. Iri-Ain siya medyo kasi. Sorry lang. Grabe na po, naglunop naman sa ning mga... Salangan nung magugma mo. Kakaroon, magkapuliki na. O dinawa, din nagkapuliki na. Muna ni Ron, pitindaghanan na ni mga igala. Okay, katulad maingon dahil nga, Tita B, ako tong nanawa... I-remind lang ko ha, kay... Kabro, nabi mo, Tita B. Medyo bungaw gamay kay Sigwid Ruan. Sa sweldo ba? Ganina, topic na ako, tinood yun na. Katong uban diya nga mga public nga kuan, mga public... sabi tawag ka na, nasa government employees. O ka na. Pero ka na mga public teachers, ka na mga police. Naiuban diya na, wa na, ang 13-month pay, dugay ra, hagbay ra gilon. Pastilan. Sige, katong mga nakatext, tawag na. Tita na ko ex sa unang nga gugmaan kayo ko pero ginapaliwala na ko niya bisan og nami anak agay. Unya karon nga naka-move on ako, nagsige na noon siya og contact sa ako Tita B. Ay. Ano nga naman ginaba? Sometimes baka kuan late ang realization. Nga na-realize niya nga ala uy. Ikaw man di ang nasa kong kasi try. May nga po Tita B na ko'y problema karon medyo dako-dako jud ni. Lah. Mga gisi atong papangi ka ni. Na ako'y uyab, minyo siya. Unya kay naburos man ako siya. So lalaki ni. Gana. Basta nga ni nga sitwasyon bitaw. Basta lalaki, kay murag. Mas kaya ra kay sa babae ang mo na problema, no? Hello? Hello, Tita B. May nahapsan diya. Pila edad aning bayhana? Konta lagi Tita B. 28 pa Tita B. 28. Ikaw ulit tao ka, wa kay sabit. Ulit tayo Tita B. Ano man nga nakipagrelasyon sa imo ha? Way bulag sa siyang bana o nangabit yun siya? Di alam mo na Tita B. O, kanang yung bana ba? Kanang abroad, manggod? Agay na nasa ning abroad lagi ba? Ang bana gakayod, ang asawa diri gakiyon. May gyud ninyo gyud. Tita B, di mo guna tumakuan ng kuan ko kanang gugma Tita B. Istoryahe ko lang gugma. Mga lalaki, gugma gyud istoryahan, di gyud biga. Pila na mo katuig sige kuan, dampa-dampa. Magkuan pa Tita B, kanang 15 months pa Tita B. Karon bis kami 15 months? So isa katuig nakapin. Tita B. Ano nga mo nagpugong? Aminyo ra ba siya? Mo nang kuan Tita B, kay ako ga respeto mo sa Tita B, kay maestra ba sa Tita B na. Kay marnaysan mo Tita B, kay one time mo Tita B nagkuan mi ba kana nag-jam ni nagsabot mo na nag-jam ni Atomic Bar dito Tita B. Mo ilingon Tita B, kay mo hinungdan mo god. So kay bali wa gyud na pugngan na wa gyud na hulbot. Tita B, wagid. Siya po mismo, wa po siya ni sipa ni mo nga, ay, kay minyo, biya ko. Wagid ito, kaya mo sa glass break mo. Ay.
So minyo gini siya nga kasado. Kasado di siya dito tabi. Mura na problema. Aron unsa may stand niya, unsa may gusto niya nga mahitabo? Pagkabalo nimo nga minyo boros confirm na sa pregnancy test na boros gyud. Prima sa tabi. So unsa may iyang sulti sa imo ron? Kung sa tabi nga ang kagayang ba na kay panman kanang kung ba ang kontrata tulo pa katuig baka nang magduha pa man karong December. Nang giatubag sa silbiyang ugangan nga bae. Okay. Na gikonsto sa to ko kita ba nga kanang nang nakasala bitaw sa tabi. So kibali ni confess ang babayi sa iyang ugangan? Oo, yung ugangan nga bae Patay na. Isulti nga ana nakasala ana. Tapos Na karon si tabi ang problema sa tabi kay kanang nangutan mo ang katong binikanan nga ayang silbi ugangan nga kinsa ko nay responsable Siyempre. nga nakakonsala siya. siyempre anak gyud. So karon Natumbay, siyempre kay marapot na kanang akatong kuan nga pinalangga pud nga marapot sa na kuan ito pa na kung ngalan ni tabi. agay. So wala na. So pipila ka adlaw karon lutaw na ni sa kuan suba nimong lawas ron. Kay murag kanang diyan pong ignan nga magbantay kono ko murag Agay, patay ka. Mao gina. So sa may pangutanan nimo sa ako karon, asa makapalit og bulletproof? yaw. Ay. Pangutanan nimo, asa dapit mo puyo nga wala di ka masapnan. Asa ba? Ako mo tabi nga. Ako kabalo mo gigo nga sala gito siya kanang nga ba siya. Oh, mo lagi. Naman pero kanang sala mo gito pero ako anda magyamon ko mga manad to pero ang problema ko dito kay siya itulado ba ya. Oh, mo lagi. So sa lagi mo pangutanan galing para akong tubagon. Ano mas maayo buhaton na ito tabi. Gadyo lang, sa imong pangutanan, unsa imong buhat, unsa day mong gusto mahitabo? Magpakaamahan ka? Unsa imong gusto day? Paglaban nimong gugma, unsa imong gusto? Ako dito gusto ko magpakamahan pero Mo lagi. Siya, unsa may ingon niya day? Sa imo ha, unsa day ang buhaton? Mo to yung ingon last na magbantay-bantay ka. ako sa ignan nga igipapili na ko siya. Dabi karon dito sabi kay ingon magita nga siya nga ako sa gipangutana nga kinsay mas bugkat sa mundo kanang kayang bana. Siyempre mas ibot magsukuha nga kanang mas pilihan gito na iyang kuhan kay kanang kanang pinakaslan kanang gabi kung sa altar gid sa kuhan kanang So meaning to say, gi-reject ka sa paglaktod na istorya. Di po sa ingon sabi nga iya kong reject ingon po siya nga kanang kuhan daw nga di po niya kaya nga wala kuno ko. So pasabot niya na. Kaya bali, magpadayon inyong relasyon? Mukha niya akong ingon siya nga kung nga kanang ilusod mo po kayo kanang tarong nga yung desisyon kay ikaw Anila. Kung for example, lugar mo, ingon siya nga, di ako sa imo. So, sa plano nimo, imo siyang itaban lugar. Kanang nga, mga tatay ba, mag-isog bugwana. Kaya kanang nga, po siya nga ako siya tabay. Mo lagi, kaya nangutan naman ka, di ba, nangutan naman ka, pagtarong sa imong desisyon, for example lang, minsan sa imo nga, sige, di ako sa padulong sa imo ha. So, unsa may pasabot nimo ana? So, pasabot ba na, imo siyang langkaton, daw musibat mo diri sa Cagayan? Libo ko kita. Mo gali. Giabot gyapon pa kung daw na sabi nga ako nang buhaton. Pero nadugay po sabi nga na-realize na ako nga murag mo kanang og ako nang buhaton murag ambot kanang kay mo sa buling murag ako gabong gibunan na akong guguling Mo galing. So unsa man gitong pangutana ani? Kay nangutan niyo makasaw karon unsa akong buhaton di sa unsa nga aspeto yung pasabot unsay buhaton. Ipaglaban man nimo kay for example niyo karon nga piliin imong decision so niingon man gyud siya nga mopili sa siyang bana meaning to say dili siya muuban sa imo sa bana gyud siya tama? Kanang kaingon. May ang gingon. Ay nalibog kay mong kagalingon. So klaro kayo nga ingon man tanak nga unsa man gyud niingon man siya nga bro dito gyud sa akong bana minsan ako igugman nimo pero dito gyud ko sa akong bana tama di ba? Tama. So meaning to say ang next ani nga may tabo it's either pwede ka hantingon sa relatives aning bae. Tama? Posible gyud. Posible. So unsa man karon kung sa imong kaugalingon di ba ka mahadlo kung for example mo kumpronta sa imo ang bana, brother, unsa man nga imo maning gikuan ana?
Matubang ka, di ka madlock. Sabi, kana ako nang gyapon nang gipangandaman dito. Okay. Tabo kay kana ako man gyapon nang man ako na Mo galing. So, dili ka mo sibat, mo kaya ka mo atubang. Kaya ko matubang. Okay, wala problema. Kay ang may tabog na it's either ang swerte kay siya ko ang bana niya dili magipagbulag, swerte kay ang bae ko ang bana di mo kaso kay kana ebidensya man na. Kay kung labi nagkasado sila, pwede gid mo makasuhan duha. Sa tinud na ilang. Di man gumuto ang bana dito tabi. Nang sitwasyon na dito tabi, ang bana mo nang muli gito siya, di agin makita O mo galing. So, ang imong kaugalingon ka ani na para mahuman tani nga tawag. So, andam-andam mo ni imong kaugalingon, number 1, basi day mo sulong nimo. Uling-ilingi ka, pwede yung nga sulungon ka na, kalit mo, lumbag ni mo, ana. Number 2, pwede po, second option, andam-andam ka, basi pwede mo makasuhan, mapriso mo, kay ebidensya man na nga naburos siya. Okay? Or ikatulo, musibat na lang yung ka, palamig lang sa kato ka sa laing lugar. Mora na nga option na imo ni mong buhaton. So, wala na mo text-text ron. Napangyaman si Maya, tuan sa balay yaman dito tabi. Hoy! Ano magsipa mga pag-adto? So, sa yung gusto nga, tuloy-tuloy lang yapon ang ligaya, bahalag na boros na. Di na po ko dito tabi kay kanang, di na po kumilabot siya kay boros ba. Pero mo lagi, pero gidawat yapon ni mo nga magkita mo. Ay, bakit yaman ako? Diyos. Sige lang kay mamino lang minimisan news kung nabay mo lutaw nga patayng lawas, ha? Hindi ni mo na undangon o ikaw magsige pong kagpa. Di, tanaw na nato kung asa kutob ka na inyong bana. Sige, salamat. Mangitan lamig sa balita mga iga. Kabalo na siya nga di naman kabulabog na takaro magsige kay pag bisita. Pahamak yung kayo. Ako bitaw sa tinud anay lang nga. Musulod galing mo ingana nga mga tip lang na ako sa inyo. Musulod galing mo sa mga ingana. Ayaw gyud paborosi. Mura gyud na. Mo gini pinakasayop sa tanan. Chikboy mo. Sige, namagina stage sa mga lalaki nga kanang burag. Lamig kayong feeling nga natay babae. Kanang feeling na to, gwapo kita, kay dagay chicks. Sige, fine. Pero moro gina kong tip, ayaw gyud borosi. Kaya maboros galing na. Ay, sus. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kini pagyapon ang inyong hayaan, Tita B in the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko bi. Hello diha sa may lantapan, Bukidnon, sa akong amigo diha. Nga si Jerome. Si Jerome Adlaw. Brad, mostamos dia, Brad. Mostamos, mi amigos, mi amigas. (0995-335-2093) Kung asa man mo gibutang ni Lord karon, mayong hapon ninyo diha. Medyo init-init ron, ha?
Mapilasan ba yan mo? Hello dia kang Omar Rayos. Brother. Sa mga nag-text na, pwede na manawag mga igala. Pila na lang kaadlaw ba? Pasko na mga igala. No? Katong wala naka-text, di pwede manawag ang mga bagaglaps. Itabi na ako'y uyab, na ako'y duha ka, na ako'y problema, duha akong uyab. Wow, di na siya problema. Pagkanindot, anak. Hello, de ko dia ni Kapitan Chavez nga naminaw karon. Kapitan! Mostamos, Kapitan! Nag-drive po siyang van siguro. Pag-greet, baby girl nga na-miss siyan si Jari Salabag. Kasi ni nga Kapitan Chavez? O ba ni nga Kapitan Chavez na akong kaila o lahi ni nga Kapitan Chavez? Tita B, unsaon man ni nako nga nakita nako kung uyaw nga naikauban lain tapos gilabyan ra ko niya. Wala ka nangaway di. Hello, huy. Ako imong uyab. Hello? Hello, te. Hello? Hello, tita. Kinsa ni? Si Bobord. Pila edad? 21, tita B. Nakita ni mo imong uyab nga nailaing kauban tapos gilabyan ra kaniya. Wadi mo siya gikuhit? Wala, tita B. Maula na sag ko kay... Ha? Uyab ni mo ta maulaw ka hagas. Tita B, gikan mo ko sa trabaho, siyempre nga, pag makita na ako siya nga, katong namin sa balay nga, okay ra kayo. Nag-text mo siya nga, mulakaw daw siya, wala ko kabalo nga, asa siya padulong. Pero mo dito, pag uli na ako gikan trabaho, na siya kauban lain. Tanaulaw ka panguhit. Maulaw, Wala na. siyempre. Ano maulaw man nga uyab man nimo na. Tapos kung imo ano naon na sa ilaing lalaki, umo galing. Ikaw giuyab, ngano gumaulaw ka? Dili mo ko ingana, tita B nga. Kasi dili uyab ka na kay right. Uy, ngano nagbanduman maglaing lalaki, babae? Lalaki nga uyab man ko diri. Excuse me, hi. Uyab ko nimo diri, ana man dapat. Kuhan ko lang yung tita B ba? Ha? Ingana nga klase nga pagkatao, dili pa ka ready maguyab-uyab. Lagi na. Ayaw sa pag single lang sa dia forever, ha? Ko ninyo. Luma-luma mo sulog relasyon. Ingon lang og hi dia. Good mingon nga. Oy, kasi lang ano namang ikaw. 0935-2093. Ang mga wala naka-text, di pwede manawa. Hapon, magpatambag unta ko para mawala akong duda sa akong ka-live-in. Live-in yun. Wala man gud mi sa una, kaya nabinuang siya. Pero nagbalik na mi karon. Tita, ko na unta siyang pakaslan, pero dili pa man siya musugot, tita. Mamugos magkita ng mga tao nga di musugot, eh. Sige, pagtawag, i-text ang problema. Di ginabi sa pag-unsahog tawag, di gina sa tubagon. Na ako'y problema, nakita na ko akong ex, naibog kong balik, eh, nakagwapo naman siya, pero minyo na mindo ha. Wate mabuhat, kinamutan na lang. Magpatabag unta ako para mawala akong duda sa akong kalibin. Walang duda. Hello? Puro na po nilaki itong mga koran. Hello? Uy, saba man. Pakipalong sa radyo, palihong. Pakipalong sa radyo, kay saba kayo, background. Ana, napagyapon. Palunga lagi, palunga. Sa cellphone ra paminaw. Very good. Nakasala ang imong kalibin sa una. Tama? Agay, gipatay po. Tita B, na problema B, ang ako di ay uyab Tita B, minyo di ay, ug wala ko kabalo niya, nag-live-in me. Sa diyang naburos na ako Tita B, ug sa diyang no action na ang iyang wife, sa akong angay buhaton, sige tawag. Tita B, akong asawa Tita B, agsilosan manggihapon, pati ang barkada, nako nabayot, ay,
Pati mga barkada na ako ng mga lalaki na unsa naman ni siya Tita B, tambagi ko. O, dili kaya ba malikayan ng mga barkada? Tita, nako pulima na gyud. Nako uyab karon pakiuban mi sa balay dili ko kay naa siya lain uyab masakit sa ako kay igmahal nako siya dili ko mookihan naa siya lain karon. Saon man. Hello? Hello? Patay. Barag way klaro na po ning orasa may gala na gani mga oras. Asawa tita agsilosan manggihapon. Hello? Hello, Tita B. Say pangalan na to si Alex Romit. Kinsa si Alex. pakipalong sa radyo palihog. Hello. Palunga radyo. Ana, very good. Thank you very much. Ang imong asawa, suminyo gyud ka o live-in lang ni? Live-in ko na. Live-in lang. Okay. Pila na mo katuig mag-live-in? 1 year na. 1 year. Okay. Sige, katubang wala pa mo mag-live-in, daan na ba ni Silosa? Kamo kay sa una, karon Nasapnan ba ka? Nasapnan na ba ka sa una mo nang kasilo siya ron? wala po. Nganong silosan man siya? Nasa nabasahan sa Montex? Ano, tabi ka ni... Ang mapas ba kayo? Dati mo yung uyap sa una po. Nawala lagi. Kasi nagyo kay history daan sa una nga talabay. Mo galing. So mo nang di na to malikayan nga atong asawa medyo magselos gyud. Kaya naman tay history, tama? Wala yun ang problema kayo. Tabi na. Mo lagi ako sa laron daan. Mo nang masabtan na to tong mga partner nga medyo sa magselos gyud kay naman tay history sa una, tama? Maupod. Karon, kay bali karon murag ni samukan ka kay murag sige lang gyapog selos antod karon. Sa kay bali wa na kay gibuhat nga daotan magselos gihapon. Oo, huwag na yun. So, naitabuan ni Ron, dili gyud nimo kaya nga likayan nimong barkada. Di na mag-iatid sa diyo ng sampuro na mo. Masapaan ito kanina motor ba niya yung pakalam tawag na. Uy! So daw, wa ko kasabot sa imo na akong advice mo. Para maklarong advice. Unsa kung sa motor. Ay, mo tagad sa kuwa ba? Nay mo tagad. Kaya ba, kamulo kang motor, nay nitagad sa imo ha. Uy, classmate. Classmate, tapos. Sige, napangyabi sa kilid. Kusion daing kaskilid. Kaya unahuna niya nga lain to nimo, uyab to nimo, ana. Tinuod nga uyab to nimo. Tinuod nga uyab to nimo. Dili. Dili. Ayun na lang. Makaya ba nimo nga di na lang kamanagan para peaceful lang kalibutan. Ako galing ka yung tubig mo lang niya. Kaya balik, makaya ba nimo? Ani sitwasyon na, paminaw ha? Ang sitwasyon na kay partner nga silosa, tama? Tama? Karon, dili siya ganan anang managad ka, tama? Kay magsilo siya, tama? Ang pangutana karon, kaya ba nimo buhato na nga dili lang ka managad para lang gyud sa iyang ikalipay? Oo o dili? Oo, lang ka, bigay. Ayan! Mo kay oo, pasabot kay gugmaan day ka ni imong imong kalipin. Kay mo oo man ka. Ha? Ana na lang. Mora ni siya, mora gini ang tanan solusyon sa nay mga asawa nga silosa. Mo ni ako, ikaw o sa tanan mga naminaw karon nga nay aban asawa nga silosa. Di mo nimo asawa mo kay live-in pa man na. Pwede pa nimo na pulihan. Okay. Pwede pa nimo na. Oy, stoy! Paminaw! Advice na ta, paminaw na para madali tang mahuman ani. Katungo ba ng mga nag-live-in lang? Tapos, di pa man ninyo na asawa. Kung for example, silosa gyud kayo siya, o for example, nasa pabuhaton sa imo nga murag di nimo kaya nga murag feeling nimo nga OA ra sa gayo na oy. Bisag nitagad lang ko magselos lang dayon kung para sa imo OA na o para nimo murag di na ka malipayon, undangi ang relasyon.
Pero kung kaya nimo nga likayan, kung mayon siya nga, gusto ko sunod karon di nagi ka managad ha. Bisa pa mga office mate nimo, di nagi ko kay maglagot ko. Tapos mayon ka nga, love man ako siya, oy sige na lang, ako na lang tumanong. Kung kaya nimo na buhaton, hala padayon. Pero kung para nimo OA na, sa bagay di man mo kasado, inyo nimo siya nga, I'm so sorry. Burag di na ko ganan ani, burag OA ra po gayo. May pagundangan na nato ning relasyon. Sige, tabi, salamat. Mo gina siya may sa tanan nga nay mga partner na mga sa mga uyab lang sa tali sa minyo kaya na minyo di man buwan. Number 1, di nimo taga balikan sa nimo ang pinakaugat sa tanan ngano na imo man siyang silosa. So siya mismo aminado siya tungod kay na siya history kay dagang kay siya uyab sa una. Oh. Nakatingala ngano ingana sa kasilosa kay na makay history. Di ba? Labi nang naibawaan pag niya. Kung gusto ka nga walay kuan, manguyab kag lain nga wa siya kabalo sa imong history. Na naman kay history, so mo nang ingana siya. Now, number 2, sa iyang pagkasilosa, so nasa mga butang di siya ganang kay magselos siya, dili kay. Pero kung para sa imo ha, OA ra kayo, di naging ko malipayon ani kay bisag kulang na lang butangan ka ganang sa kanabitaw sa kabayo bitaw, nga butang nimo butang kilis mata para di nagyud makalingi bitaw. Wala na may kalisa sa likod ba? Kung feeling ni mo nga burag OA rapod, ay di nundangi ang relasyon. Minto siya dili na healthy because a relationship, if wala na ipagsalig, wala na sige lang selos, wala na, di na gina healthy. Sige lang mugbugno. Di na, wala na inada. Diba? Undangi na. Naman yung mga bana di ba nga silosa po ng mga asawa, kabalo naman gito. Kinaman po mo yung mga history po siguro, no? So kung si silosa niya, magsilos siya ng nakay-office media nga gwapa, di ayun na pagdikit-dikitan ng gwapa. Ay na pag-selfie-selfie, ana. Lisod kayo pabalik na po ang kuhan, may gana. Ang pagsalig ba? Ha? Munang sikrito na lang yun. Ay, paghalata diyan. Kani mga asawa, say palat dire palat ang nagsilos na di ay kan labi na kanang mulakaw ang bana. Naba kay outing Ang mga asawa mo kalit lang din nagmulaban ang ulo, sakit ang lawas. Sa diyan mulakaw na ka mo sakit. Ay, sakit ang ulo lang bro. Ha? Ano? Sakit yung ulo ganang umpot. Tayo na kong pamilya na. Tao saya, pag-action mo og lakaw, kasabaan pa rin ka, excited yung kiss mo lakaw, Wala, dadali ka, wag magin mo goodbye kiss, wagin mo goodbye kiss. O nang goodbye, lakaw galing ka ng buntaga, anang gabi na, hala, kagod yun maayo. Kutob sa mga hilis. Pag nailakaw, tapos labi na ka na, sayo kay ka, for example, ang inyong lakaw kay Sabado pa, tawibis pa lang, namilo ka na, igno ka lang si mga asawa nga. So, ready kayo sa excited kayo siya, namalit gini kayo siya rin. So, sige kayo yung excited lang yun paglakaw lugar. Ako sa inyo, ayun ang mapamalit ang mga bagong brief. Ayaw, nasagdi Bit-bita itong mga brief na ang mga garter, bro, nagbacon. Naran. Ayun kayo pagwan. Kung imong lakaw alas 6 sa buntag, alas 5 sa kadlawon pa ka pa ka manghipos og bag. Para imong asawa mga balak, uy, mula ka makakabulay ka nag-arrange lagi. Ay da, kapoy ka ng lakaw-lakaw sis. Kaway kay ka, di ang asawa pa mag-arrange. Pero kung advance galing ka magkuhan, ano excited magay ka? Nag-isir kikikuhan dito sa daga na ka-istorya. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network.
Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nagbabalik po ang inyong ayaan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko dili, gwata ko, B. Uy, murag ni Dagom lagi diri. Halo, Tita B, mayong hapon. Angay ba na ako sultian akong amigo, Tita B, nga iyang asawa nagbinuang sa iya? Hala! Hello, ha? Hello, may nga po dito, Labi. Angay ba na ako sultian ng akong amigo? Unsa ning klaseng amigo? Barkada o close o di kayo? Kayo, close. Pero nga anong kailaman mo? Pilingan. Okay. Taon sa ning, yun sa mo pagkabalo nga iyang asawa nagbinuang. Kada mula ko mo diyang bana magtaho. Ang iyang asawa mula ka ugod. Madto sa barkada. Gisa mo pagkabalo nga sa barkada ni Padulong, imong gisundan? Pilingan lang sa nga balay. Dito gyud nga barkada unya dito sa ilang balay sa iyang barkada makita siya sa iyang kabit. Yun sa mo pagkabalo nga kabit ang iyang yan. Tungod naman kayo. Halata na kayo. Chismoso sa ka ba? Siyempre naman tayo dalukan. Crush ni mo na ganahan po kaning bayhanan, no? Dili po sa bilainan lang gud ako sa iyang style bitaw, babaeng buhat diya siya nga inana. Tapos unsa man ang pagbinuang siyang asawa unsa may epekto ana sa imong kinabuhi? Di lang nagdala lang og ano ba, concern lang ta sa mga tao. Okay. Kayla. So kibali sa karon murag naka sa sitwasyon nga murag kasultiun na gyud ka nga murag di naigapugong ana lugar or sa sagdi na sila ila mo lang kinabuhi ana. Wag inana sa Because para man po na ako in fairness, tama ka sayop kinilang gibuhat. Pero kamo sa ko kabalogod kung unsa ngano day tuod na kanang bayhana ni tabok tuod na sa pikas laki, nara? Kabalo ba ka sa rason nganong medyo inganang babae? Basi ka ng laki day kay boring or kapangulata, wasa ta kabalo sa. Di sa ta sure, di ta sure. Kung dili sa gusyur basta kay dunggal lang na ako nga katul gid nga bay. Lagi pero wata kabalong ano nakatol. Ano ibi mo di Muli, akong pasabot, kung mutanaw lagi ta, ano ito, muna akong pasabot ba? Kung kita, wala kita dito, friend. Siyempre, di yun maayo kay minyo man sila, nangabit siya. So, kung tanawang gini mo, by picture, sayop yun. Tama? Di ba? Kaya lang, we don't know, manggod, nga ano day tuod, ng kaning bayhan na minyo naman tananong nangatol man siya. Dili ka magwanda ng ano, ingana ka, no? basin po di na siya malipayon siya. Exactly! Or basin pa lang, sa sugod pa lang silang relation. Ito pa, basin lang ha. Basin lang, nga kanay magong babae, napugos yung nagminyo ng lakiha, kay naburosan na day, pero wala day feelings. Pwede? Pwede sir. Pwede. O, di ba? Tasala ba na sa babae? Sala, sa ngalan sa mata ng Diyos because they're married. But, you know, yung, di ba? I mean, ato lang iles ang pag-judge ba, no? Do sayop gid siya. Well, kung number one, kung dako, kung dili po nimo relatives ning kuan, di po relatives nimo. Dili po nimo relatives ni ang lalaki. Kaila ra gyud kanang kauban ra gyud. Kaila lang ba murag maluoy lang ko siya tan-aw ta makita na ko siya nga nagtrabaho siya o yung nanay ang asawa. Wala gi wala kita kabalo nganong unsay rason sa kuan. Kung ako para nako, kung wala sa nakaapekto, for example, wa man pong ko ilabot sa akong, di man po na makuha sa akong income baka ha. So, ayaan ko lang na sila ilang mga problema, ilang man ang mga problema. I'll mind my own business.
Lagi sad. Pero kung feeling nimo kung kay basin man god na usa ingana nganong ingana ta kay basin gusto sa tamutilaw sa babae wala. Ako ingana. Adi. Sagdi na lang or pwede ka picturean lang nimo para naka-ebidensya na something na imo i-send sa iya ha. Pero wa man gay aso nga makumkum di ba Tita B? Pwede. Again, ako kaya mangon, lang, again ako para sa kuha mangon, kung wala lang po siya naka-picture ako, magkukabaloan ng ilang mga rason gud. Lagi po. Kani pong barkada ani nga kailan man ako ang balay bitaw nga silbi Kanang silbi katong kuan, oo. Dito gastong bay puro kakaulit na gyapon sila ba dila nga may istorya ng bae kay ira pong friend. Nana kay mo na bitaw nga lodging house ilang balay. Mo ba? Mm. Tangan di man po siya mo alma. Aka na presa po nga na kung ikaw tong lalaki nga gakasamukan ni gihimong lodging house imong balay kana pwede na ko na ko'y rason nga murag isulti na ko ni kay medyo na disturb naman ka. Lagi. Mahimo pa inong kang accessory to the crime. Di ba? Kung for example, di ko gusto ako ilabot ano tapos unyak ending mo sulong tong bana. Tapos imong balay ang gigamit, pwede ka nga, oy, ikaw ha? Ikaw siguro no kailan no ikaw may kana, pwede ka na, brother. Pwede na nga rason nga pwede nimo isumbong. Kaya di ka gusto nga mahimo kang accessory to the crime. Pero kung wala naman sa effect sa imuha ana, sagdi na sila. Or pwede ka, kung gali concern ka, pwede mo picturean. Secretly, imong i-PM dito buhat kag laing Facebook account. If that will make you happy, kung mo maganay makalipay niyo, pwede ra pod ba ya? Magbuhat kag laing account nimo, ta imo ring i-detalye, kabalo ba ka, Brad? Concern lang ko, Brad. Matag alas 2:54, pagkuhan man na sa diha. Tapos, pwede. Pwede ra pod. Kung example, kung mo lugar na ang dakong concern sa imong life karon. Kung ikaw wala makasya effect sa imo di man kan kato noong lalaki nga gihimong lodging house ang iyang balay kato pwede to siya mosumbong kay na basi unyang madamay pa inon siya na. Unya maglasong ang bana magbitbisik Armalite dito madamay pa siya sa rapido sa kuan. Di mo si friend rin niya dili siya ka inana ba istorya sa iyang friend food. Pwede na kay na madamay siya kung iyang balay may himuon. Lagot ba itabi lang sa kapwa ra pud nga amiga ana. Okay. Yeah. Pwede na. Nakalami karon pwede naman aron nga ana gud kay na may Facebook. Okay lagi. Okay. Okay. Mo bitaw nang diferensya mga igala no sa kanang. Para mga subdivision. Bisa pag digkit kay mong mga balay, wag yung may pakialamay. Sa kinsa pa bit-bito na ng babae, wag yung Pero naka sa mga baryo, bisa pag layo kayo, kabalo ba ka na bit-bit na babae na si Puloy. Mga chismosa kayo ba? Pero nasa mga baryo ba, kana si Kuha mo na. Ito bang babae ba sa kanto? Iya din ang kabit na ka ng matag-ud to ngayon dalon diha. Pero ng mga housing, mga subdivision, wag yoy, pakialam. Bahala pag isa'y laki, dalawang babae nas balay. Wag yoy, L. Y-Lab, YL, ang Guan Homeowners Association. Pag ito'y mabuhat, anak lang ka. Nayon sa kababae, Tita B, niya, dili gwapa. Grabe, gi-emphasize mga dili gwapa. Gi-invite ko sa akong crush to come to his birthday. Nakainuman ako, first time na ako makainom. Nakatulog ko, natingalan lang ko. Pagkabuntag na ako, nako'y tapan na babae. Sa kabulan, niingon siya nga bulos daw siya. Ako ko Tita B, gipugos ko niya akong angkon. Dili ko mo angkon niya yung tindohan na pabulan. Pabayron daw ko sa dungog sa ilang anak. Okay. Hello? Never your day. So ikaw gyud pa istorya, wala gyud na mo ninumduman nga nainay tabo. Wala Tita B kay hubog mo kay ko ato ang tungura. So kung ikaw as far as can you remember, wa gyud kay minumduman nga nainay tabo. Tingalan mo okay. Wala na ko sanina wala ko. Pero last imong gikuan nga nag-inom gyud mo, nahubog gyud mo. Aminado ka to nahubog ka. O Tita B hubog. Okay. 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 Okay, so ang imong sitwasyon, pwede wala na itabo, pwede po na. Di ba? May possibility. So ang imong buhaton, na naman tay facility din magpa-DNA test ka.
Magkuan sila may mo claim nga ikaw kang papa. Ingnon nimo sila nga sige. Magkuan og kanang DNA test. Pwede na. Hindi matinay ay pagastuhan nila ba? Yeah. Sila galing, sila man kay mo, ikaw mo deny man ka. So kung ipaagi yung naglegal, korte, sila mo ipakuan mo. Ana man na dayon, sila mo kung for example mo kaso sila kay abot ana. Ang korte din mo demand nga ipa-DNA test ka. Ang problema kita di kay isa pa kabulan ng nilabay nga katong Mao lagi. Regardless lagi kung unsa kay ibutang lagi na to nahubog ka wala ana. So posible na nitabo, posible pod wala. So para maklaro, ipa-DNA test. Di man na makitang kata kung imo ba ng anak or dili. Hindi po niya pakasuhan ako sila dito di. Ano sa? Hindi po na ako sila pakasuhan di mo nadaot ng doon tungod. Oh, pwede. Kung for example, pag abot sa DNA test nga negative di ay, tagidaot imong dungog, so pwede ka mo counter. Kapag kaso ang pwede ka kanan. Kana kay absent ako ana pag lesson na mo ana. Bugado na ko na. Nakapadayon na si Attorney James Judith na. Pero again kung kuan ay gipandaot sa imuha tapos na-prove nimo karon nga dili gid imuha naguba na imong kuan, pwede ka magkaso sa iya ana. Pwede ka mo kasi mong abogado pud ana. Ang DNA test ra gyud ana karon. So kung sila gimupo sa imuha, o di sige ipakuan sila. So mo order ang korte nga ipa-DNA test ka. Ta kung negative, ta naguba na imong pangalan, pwede ka mo kaso pud og counter sa ilaha og damages, pwede pod. Kakaso liyo tabi kay si pangaras yung ginikanan dito sa lebo. Ipaagi og legal mo adto ka mo do sa tamang gyud. Ayog ka hadlok sa mga hulga. Kung ikaw mismo wala man gyud. Well, at the end of the day, nagkahubo man ka, pasinsag yung kayo, pero ang pinakamaayo ani i-DNA test yun nato ni. Tadi man ka pwede mapapugos. Unsa lang gusto ipabayaran ka? Babayaran lang yun daw. Kung dili ko musukot. Appraiser ako. Ay. Pagkuha og abogado dito. Ang pinakakuan ana ipa-DNA test man gyud na kung sure gyud nga kuan. Pati lugar ang babae pod, siya pod lugar nag-post nga ana tinuod nga naitabo ninyo ana lugar. Ano doon mo no. Kapag kuan nga pa na makabulan siya na ang labay isa pa to kabulan. So may pasabot nimo kay bali dili sa kabulan sakto yun na. Yan kita di kay duha naman kabulan. Yun sa mapagkabalo sa duha ka bulan. Sa magkibali diretso kay pag-amahan lugar, ana? O di damor ka nga dili mahadlok kung for example kung mo manggaling na 1 month pa ta 2 months na. So damor ka dili mahadlok. So ay kadlong nga magpa-DNA test para maklaro gyud nga mo di man ka DNA test para maklaro gyud nga dili mo ha. Ay ka taranta. Mo lang gastoan gyud aron kay siyempre, nabri haras, ang pwede ito sa attorney. Silang gusto day ka nang magbayad. Dili po, wala pa sila nag-demand nga ipakasal ka. Mo gani ilang ingon pakasal lagi daw no. Dili man na pwede mapugos ang kasal kung dili gyud ka gusto. Walay balaod nga ipamugos kag kasal. Pwede ka magpakaamahan kung tinuod yun, pero dili man ka pwede mapugos nga ipakasal ka. Actually, kaya kailang ginabuhat mo. Sige, ato og kuan makatabang nimo ato kag legal. Pangayo pod sa imong kuan nimo kay kung ikaw mismo kabalo man ka nga wala ginahitabo tapos pre na 1 week or 2 months na. So pwede na dako imong laban ana. Okay? Okay ra to ba? Mati atong dagway nga bae. Sa? Pag dagway nga bae mo Lagi na din. Wala lagi dayon. Di na din taway klaro dayon may ga. Susi na rin ta kung gwapa lugar okay ra. Ta kung pangit dili na dayon. Racist na rin atong resulta na racist. Bulala na itong bakba na yan. Okay? Tagtabangan tayo. May tanag... Storya na po dahil. May tanag gwapa. Wala na.